Nunot sa nagsingabot nga kasaulugan sa Pista Senior, nagsugod na sa ilang plano ang Cebu City Traffic Operations Management alang silang traffic manning. Ang maong pagpangandam sa sitom, subay sa mas taas unya nga oras sa pagsirado sa mga daan sa dakbayan kay mas daghang kaliukan ang sinulog 2014 nga bugamit sa mga kadalanan. Magandang sila and then kinalan magkaton sila og lakaw. Kay taas-taas ang makawon. Tungod sa pipila ka adlaw nga way klase nunot sa holiday season, nahimo kining kahigayunan sa mga makapractice og sayaw ang mga tinun-an nga moapil sa Sinulog Grand Parade karong Enero. Chinky Bargyo, Sugin Limi. Matag adlaw dinhi sa hawanan sa Gosong National High School magbansay-bansay ang 96 ka mga tinun-an gikan sa San Nicolas Gosong Elementary School alang sa ilang presentasyon sa Sinulog sa Kabataan sa Dakbayan karong Enero. Gawas sa main choreographer, 7 pa ka mga dance masters ang nagtinabangay sa pagtudlo sa mga bata aron ilang maperpekto ang sayaw sa di pa ang mismong adlaw sa presentasyon. Nag-practice me every day, then among motivate and dancers every after practice, before and after practice, among sila motivation para magtarong sa every practice namin. Konsepto sa ilang sayaw mo ang Kaplag Buwad Festival sa San Nicolas nga mo'y labing unang higayon nga ilang ipakita atol sa Sinulog Grand Parade. Giangko ni Winston nga di sayon ang magtudlo og mga bata apan kay mismong mga dancers gusto gyud nga makaton malaumon sila nga nindot unya ang resulta sa ilang kahago. Lisod siya at first, but nadigay yun jud ni madam nga kung magsigit ang practice makes perfect. So amo nam gibot nga matud sa kadagkuan sa eskwelahan, 300,000 pesos ang gikinahanglang budget sa ilang sayaw gikan sa costume padung sa props. Busa nagtampo-tampo na lang ang tanan aron dunay matabang. Tanang sections will support me ana when it comes to money matters because ako pa ilang gikinahanglan ani. Although dili mi maka-raise inana kadako pero we tried our best to support them 100%. Bisan way libreng makaon atol sa practice, ang 11 anyos nga si Rada desidido nga moapil sa Sinulog. Dili ko mo sige absent aron makahibaw ko. Okay raman ako kay kuan man halag raman sa tinako. Jinky Bargyo, Miss 5. Mga Christmas parties ang gipasanginlan sa sitom sa pagsaka sa aksidente sa kadalanan. Gipaabot usab ang nga mo grabe na sab ang traffic sunod semana inig sugad sa bagong tuig. Andrea Patanya, Sugin Limi. Dako ang pagsaka sa mga aksidente sa kadalanan karong Pasko base sa talaan sa Cebu City Traffic Operations Management. Gikan sa Disyembre 20 hangtod 25, niabot og 219 ka aksidente ang anaa sa ilang listahan. Ang labing daghan nahitabo ni atong Biyernes nga miabot og 53 ka aksidente sa dakbayan sa Sugbo. Mato ni Sitom Operations Chief Joy Tumulak, kadaghanan sa mga aksidente nahitabo sa northern part sa Cebu City, diin gipahigayon ang mga Christmas party. Ato na times mas daghan ang volume sa sakyanan sa north i-compare nimo sa central o sa south. Gawas nga adunay mga drivers nga nakainom gikan sa mga parties, laing hinungdan sa pagsaka sa road accidents, mao ang kadaghan sa mga tao sa dakbayan sa Subo ni adtong panahona. Daghan kita tao na ang Subo compare last year. And then naka-contribute ani is kaning hitabo sa Leyte area, Tacloban area, Bohol area nga niya sila sa Subo. Niya sila nga mamasko. Kay ang Cebu is may bawa naman nila ng peaceful. Aron nga malikayan ang padayong pagsaka sa gidaghanon sa mga aksidente sa kadalanan, ani ay upat ka mga pahimangno ang Cebu City Traffic Operations Management ngadto sa mga drivers. Una, di kinahanglan siguraduon nga wa sila nakainom. Ikaduha, kinahanglan di magpada sa kainit sa o atol sa pagmaneho. Ikatulo, di magdali-dali sa ilang pag-drive. Ug ang ikaupat, gikinahanglan nilang sundon ang mga lagda sa trapiko. December
Samtang gipahibaw ni tumulak nga mubalik na sab sa ilang 10-hour shift gikan sa original nga 8-hour shift ang mga traffic enforcers karong petsa 30 ug 31 alang sa mas grabeng kahuot sa trapiko nunot sa bag-ong tuig. Andrea Patenia, News 5. Usa ka gituohang level 2 drug pusher na dakpan sa kapulisan sa Talamban Police Station kaganihang buntag. Unang nakadawat ang mga pulis ug alarma sa pagpanglungkab. Sa ilang pagsusi sa hitabo, nakita nilang usa ka Jesus Pamador Tansinco Jr. sa Maydan Minyosa. Si Tansinco dugay na nga anaa sa listahan sa kapulisan isip usa sa mga gituohang drug pusher. Nakuha gikan sa iyang bulsa ang 5 ka mga pakete sa gituohang shabu ug usa ka timbangan. Wala na nagpa-interview ang dinakpan. Okay. Identify mo siya kahit appear mo sa atong buwan target city. Nagkakaroon sa mga illegal drugs. Lugar na siya atong target city. Mga police director sa Central Visayas gimanduan nga paminusan ang mga sunod-sunod nga nahitabong pagpamusil sa naglaing dapit sa rehiyon. Andrea Patenia, Sugin Limi. Malinawon ang pagdulagway ni Police Regional Office 7 Director Police Chief Superintendent Danilo Constantino sa kasaulugan sa Pasko dinhi sa Rehiyon 7 karong tuiga. Dugang ni Constantino nga bisan og adunay nahitabong insidente sa pagpamusil sa dakbayan sa Talisay kagahapon, isolated kini ug way kalambigitan sa kasaulugan. Apan gitawag niya ang atensyon sa mga police directors aron mangitag paagi sa pagmeno sa gidaghanon sa shooting incident sa rehiyon. I called the attention of the Provincial Director of Cebu Police Provincial Office as well as the Provincial Director of Bohol. Kasi ito yung mga provinces at saka yung Cebu City. Ito yung mga areas kung saan merong recorded high incidence of shooting. Gipahibaw sab ni Constantino nga mas grabe ang ilang pagpangandam alang sa bag-ong tuig, ilabi na nga mas daghan ang magpabuto kung itandi sa Pasko. Kini pinaagi sa police presence sa kadalanan. Pagdating ng 31, more mobile patrols will roam around the city para alam nyo na yung ito yan, to address yung sinasabi nyo nagpapaputok ng firecracker. Nanawagan sab si Constantino nga gawas nga di mo gamit og illegal nga mga pabuto, di kayan sab ang pagpanghadlok sa mga motorista gamit ang pabuto diha sa kadalanan aron malikayan ang aksidente. Minsan nakakagulat pag nagda-drive ka, lalo na kung babae, baka maka-accident ka pa. So, i-remind na lang natin yung public na kung magpapaputok, doon sa ground na kung merong designated na firecracker zone, doon na lang. Dugang ni ini, kung mahimo, mangita na lang og laing matang sa pagsaba-saba karong New Year, gawa sa pagpabuto og firecrackers o sa mga armas, aron way mga angol ug way kinabuhing mapagan. Hugot sab nilang bantayan karon ang mga malls, parks ug resorts nga mao'y posibleng dagsaon sa mga tao tungod sa taas nga bakasyon sugod karong weekend nga mulanat hangtod sa mga holidays karong December 30, 31 ug January 1. Ug kung biyaan ang balay, siguraduhong lock kini ug kung mahimo, itugon ang pagbantay sa kasaligang silingan. Andrea Patenia, News 5. Tutukan sa Junta Provincial ang livelihood programs alang sa mga Subuanon, ilabi na sa mga dapit sa amihan ng Sugbo nga grabing nadaot sa bagyong Yolanda. King Perez, Sugin Limi. Ang ato yung pangansi nga, I hope this will be a better year for us. Kini ang panghinaut ni Vice Governor Agnes Magpale sunod tuig. Kay bisan pa nga dili ang kinatibuk ang probinsya ang nadaot human sa kusog nga linog ug bagyong Yolanda, tataw ang epekto niini sa mga Sugboanon. Isip pangu sa Provincial Board na panglantawan ni Magpale nga ang rehabilitation sa amihan ng Sugbo mao'y prioridad sa Junta Provincial. Gani ang buhatan sa Vice Gobernadora mao'y usa sa mga gitugyanan sa paghatag og panginabuhian sa mga biktima sa bagyo. Nakigugpong na kini sa TESDA, DOLE og United Nations Development Program alang sa livelihood project sunod tuig. We will have a very active kanang livelihood training center. Gani wa kini nakit ang problema sud sa provincial board sukad sa pag-asumir nila. Provincial board, we've been having a very cordial man ang amon ko ano. Of course, dili nimo malikayan.
na agay politika nga musod usahay karon ang ilang legislative assistance fund during the last half mas paspas magbuwa. Wala gitay gi-hold tungod kay dili sila kaalyado namo. Saad niini nga mapadayon ng usa ka transparent kapag duma sa lalawigan. Rest assured that as we promised during the campaign, we will be a very transparent, we will render transparent governance to King Perez, News 5. Nabalaka karon ang mga bakwit nga anaa sa Family Rebuilding Center sa SRP tungod sa mga rushes o pinaakan sa lamok nga naangkon sa ilang mga anak. Ang Red Cross Cebu City Chapter may pasalig nga duna sila'y nakastandby nga first aid. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. May dangop sa nakastandby nga Red Cross volunteer kining batanon humanduna sa namatikdang pagpamuwa siyang lawas. Giyong gabi pa siya nakasinati ining rushes sa gihilantan sab siya. Gawas ining batanon, duna sa mga pinaakan sa lamok ang lawas ining duha ka mga puya. Naguol ang mga ginikanan sa mga bata kay basin unyag masakit. Para sa protekta sa lamok, yan. Wala pang tent ang iba. Hindi pa napagawa ng ng Red Cross kasi mahirap pa maghanap ng dito ng malalagyan ng tent. Kaya yun, nag-share muna. Matod sa Red Cross Cebu City Chapter Administrator, nga dunay first aid ang Red Cross volunteers nga nakastandby buntag o gabi. Actually, sa karon naagud tay first aid team dito, no? Naamang gud ta Mrs. Gabi naagud ta na standby dito. And then karon I understand kasabot ko nga ila na nang gitan-aw, tambalan na nila karon dito. Nasayran sa News 5 nga dunay mga bakwit nga nagkigsaw og 10 sa uban. Matod ni Tansing nga posibleng wa marehistro mong bakwit maong nagkigsaw na lang. Kung iyon ana siguro basta nabili registered ang isa. Kaya tanan naman good registered na sila. So kung wala sila registration, so posible nga mag-join lang sila. Pero we will look into that kay ang ato mamagay sa butan sa usa ka tent, usa ka pamilya. Leslie Caminada Vistil, News 5.